Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. O Ginoo, bukhang akong mga ngabil. Ug ang akong mamulito sa imong kadaydanan. Dali ka mo, simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Nga ahalang ka nato, gisulay o gisakit. Dali ka mo, magsadya kita sa Ginoo. Maninggit kita sa kalipay sa Dios nga atong manluluwas. Uban sa mga salmo, maninggit kita sa kalipay nganha kahaniya. Kay Dios nga dako ang Ginoo, hari nga dako ibabaw sa tanang mga Diyos. Naa sa iyang kamot ang kautlanan sa yuta, ug ang mga kahitasan sa kabukiran ihiyaman. Iyang dagat ug siya gayoy mibuhat kaniya, ug ang kamad-an gitukod sa iyang mga hakamon. Dali ka mo atong simbahon ug manghapa kita, atubangan sa Ginoo nga mibuhat kahanato.
Kay siya gayod ang atong Dios, ug kita iyang lungsod, ang mga karnero sa iyahang pahanon. Sa kapatan katuig isulayan ako niining kaliwatanan, ug miingon ko kanunay silang mahisalaag sa kasing-kasing, wa magila sa akong mga hadalan. Sa ingon anumpa ko suod sa akong kaligud-gud, nga dili sila makasulod sa akong pahulahayanan. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Dali kamo, simbaon ta, si Kristo atong Ginoo, nga alang kanato, gisulay o gisakit.
sa Ginoo sa pagsangpit ko kaniya. Kanuki siya o kayo pagpakasala sa inyong higdaan pamalandong sa kahilom. Ihalad ang katarungan ug saligi ang inom. Unsay makaatag kanamo kalipay, pangutana sa katawan. Kahimuot sa Dios mao'y makaatag kanato kalipay. Labaw sa pagabunda sa trigo ug sa bagong bino, nga gikalipay sa dagang katawan. Mao ang kalipay ko nga gikan kanimo. Malinawon, kilayon mahikatulog akong makapahulay. Kay ikaw Ginoo ang akong kasiguruan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Sa dakong kalinaw, akong muhinda ug maikatulog. Ug kining akong lawas sa paglaong pahulay. Ug kining akong lawas sa paglaong pahulay. Palungtar ako, Ginoo, diya kanimo ako nangitag panalipod. Gingon ko ang Ginoo, ikaw akong Ginoo. Ikaw dagayud ang akong kalipay. Alang sa may gugmaon kaniya, gihatagan ko niya dakong paghigugma. Napilo-pilo ang ilang mga kalautan, katong nagsimba sa laing mga Ginoo. Di ko mutipon sa dugo nilang tigong, nga nilitukon ko ang ilang ngalan. O Ginoo, ikaw ang akong kabilin ug akong kupa. Ikaw mismo mao ang akong ganti. Daygon ko ang Ginoo nga naghatag kanakog maayong tambag. Bisan sa kagabiyon siya natudlo sa akong kasing-kasing. Sudungon ko kanunay ang Ginoo sa tubangan ko. Kay niya siya sa akong tuong, aron dili ko mataro.
luwas kamo mga pultaang tunay, musulod ang hari sa himaya. Sa Ginoo man ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug ang tanan na nagpuyo kaniya. Ibabaw sa kadagatan gitukod niya kini, ibabaw sa katubigan iyang gihimong maligo. Kinsa mutong asa santos niya nga buhi, kinsay mo barog sa balaan niya nga dapi. Ang limpyo kamot putli kasing-kasing ngawa mangandoy sa mga kakawangan, ugwa manumpa sa limbong adto sa iyang silingan. Siya nakadawat sa bendisyon ug kantigikan sa Ginoong manluluwas. Ingon gayud nini ang nagpangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Mga puno ani sa inyong pulta at pataas mga pultaang tunay, musulod ang hari sa himaya. Kinsa man kining hari sa himaya, ang Ginoong kusgan ug gamhanan, Ginoong gamhanan sa gubat. Mga puno ani sa inyong pultaang pataas mga pultaang tunay, musulod ang hari sa himaya. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon nga tanan. Amen. Pataas kamo musulod ang hari sa Dapigi ang akong kausa ug luwas sa ako. Pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, matngunan nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita. Apan wala magpulos ang mensahe nga ilang nadungog, tungod kay wala man sila motuo niini. Kita nga mituo, mao hinuon ang nakasulod sa pahulay uban sa Dios. Sigon sa iyang giingon, napungot ako og nanumpa, nga dili gayod sila makasulod og makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya bisan kun nahuman na niya ang tanan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay sa usa kadapit sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon
nga adunay dili makasulod og makapahulay uban kaniya. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod og makapahulay uban sa Dios, tungod kay wala man sila mutuo. Busa, may pipila di ay nga makasulod og makapahulay uban sa Dios. Og nagtagal usab siyag adlaw nga ginganlag karong adlawa. Nagsulti siya niini, tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David. Diha sa kasulatan nga naisgutan na nga nag-ingon, "Kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing." Kun si Josue makapahatag palag pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot og lain pang adlaw. Busa, may adlaw di ay nga igpapahulay sa mga katawhan sa Dios. Bisan kinsa nga makasulod og makapahulay uban sa Dios, mupahulay gayud sa iyang mga buhat. Sa samang paagi nga ang Dios mipahulay usab sa iyaha. Busa, maninguha kita sa pagsulod aron mamahulay uban sa Dios. Aron wala na gayud kanatoy mapakyas sa pagsulod gumikan sa atong pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan. Mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudukot kini hangtod sa kailadman sa kalag sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kinauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha sa huna-huna o kasing-kasing sa tao, ug walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag og makita sa iyang mga mata, og kitang tanan magahatag unya kaniyag husay sa atong mga binuhatan. Kilubong nila ang Ginoo, o kitakpan pagayo ang lubnganan. Ilang kilikid ang dakong bato, at tubangan ini. Tayo nila kinibagwaryan sa mga sundalo. Ang mga pangulong pari nangayok ang pila tugwardiya alang sa iyang lubong. Tayo nila kinibagwaryan sa mga sundalo. Pagbasa gikan sa karaang sermon sa Sabado Santo. Adunay kahibulungang hitabo nining adlawa. Kanusa ang kalibutan walay timik
og naputos sa dakong kahilom. Nagmahilom ang tibuok yuta, kay ang hari natulog. Nagakurog og nagkahilom ang yuta, kay ang Dios nahikatulog diha sa iyang pagkatao, ug siya nagbanhaw sa tanan nga nahikatulog sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Ang impyerno mikuray sa kahadlok, kay ang Dios nga nagpakatao namatay. Gipangita niya ang una tang ginikanan sama sa nangita og karnerong nahisalaag. Dugay na siyang nangandoy pagduaw ni adtong nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon. Og karon iya nang giadto si Adan ug si Eva aron pagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa kaguol. Siya nga Dios apan anak man usab ni Eva. Miduol ang Ginoo kanila, dala ang iyang krus, ang hinagiban nga naghatag kaniyag kadaugan. Sa pagkakita ni Adan kaniya, ang unang tao nga iyang binuhat, sa tumang kahadlok misinggit sa tanang katawhan, ang akong Ginoo maanaa unta kaninyong tanan. O gitubag siya ni Kristo, maanaa usab kanimo. Gikupta ni Kristo ang iyang kamot o gipabarog siya nunod ang pag-ingon. Bangon, ikaw nga nahinanok. Bangon gikan sa mga minatay, kay si Kristo mauna ang imong kahayag. Ako ang imong Dios, kinsa alang kanimo nahimo nga imong anak. Tungod sa gugma ko kanimo ug sa imong kaliwat, karon sa akong kaugalingong gahom, nagasugo ko sa tanang mga binilanggo, gawas kamo. Sa tanang anaa sa kangitngit, dawata ang kahayag. Sa tanang nahikatulog, bangon. Nagasugo ako kanimo nga nahikatulog, pagmata na. Wala ko ikaw himua aron mabilanggo sa impyerno. Bangon gikan sa mga minatay, kay ako ang kinabuhi sa mga nangamatay. Bangon mugna sa akong kamot. Ikaw nga gibuhat ko sa akong larawan o kasamahan. Bangon, muhalin kita dinhi, kay ikaw ani anak kanako ug ako anaa kanimo. Kita usara ug dili na gayud kita magkabulag. Alang kanimo ako nga imong Dios, nahimo nga imong anak. Ako nga Ginoo nahimong ulipon. Ako kansang puloy-anan anaa ibabaw sa kalangitan na naog sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Alang kanimo ug alang sa katawhan, nahimo akong tao nga walay hinabang nga naglakaw uban sa kamatayon. Alang kanimo nga bibiya ni adtong halaman, ako gibudhian sulod og halaman ug gilansang sa cross didto sa halaman. Tan-awa ang akong naong, gitamay ug gilud-an aron mahiuli kanimo ang kinabuhi nga kaniadto akong gitayhop nganha kanimo. Sud-unga ang mga bunog nga akong nadawat gikan sa mga pagtamparos aron umulo nako pag-usab ang nahiwi mong kinaiya. Sa akong buko-buko sud-unga ang mga libagha gikan sa mga latigo nga akong giagwanta aron dili ka nahibug-atan sa mga sala nga nag-ut-ut kanimo. Tan-awa ang akong mga kamot. Sila gilansang og kahoy alang kanimo nga mapangahasong mikabot ni adtong bunga sa kahoy. Sa pagkatulog ko sa cross, giduslak ang akong kilid alang kanimo nga nahikatulog didto sa paraiso. Og sa maong katulugon, mipahimugso kang Eva gikan sa imong kilid. Mihupay sa pag-anto sa kilid mo ang kasakit sa kilid ko. Ang akong pagkatulog, nagpukaw kanimo gikan sa imong paghinanok sa impyerno. Ang bangkaw nga milagbas kanako mao'y sakuban sa espada,
nga mihulga kanimo. Bangon kay mubiya na kita. Ang kaaway milingla og mipagwa kanimo sa unang paraiso, dili ko ikaw ibalik didto. Hinunua dad-un ko ikaw sa imong trono sa langit. Gididaan ko ikaw ni atong kahoy nga hulagway lamang sa kinabuhi, apan tan-awa ako nga maugayod ang kinabuhi karon nakighiusa uban kanimo. Nagsugo ko nga pabantayan ka sama nga gibantayan ang usa ka ulipon. Apan karon gisugo ko sila pagsimba kanimo ingog Dios. Ang trono nga hinimo sa mga kerubin mahinangpon nga mudawat kanimo. Andam na ang kasal, gihikay na ang bangkete, gihingpit na ang puloy-anan, giukban na ang mga bahandi sa tanang kaayuhan. Walay lain nga giandaman ni ining gingharian sa langit, gawas kanimo, sukad pagayod sa sinugdanan. Amen. Ang
sa Dios, sa iyang panang ug samdan na sila. Batok na kanila ang ilang mga baba, ug ikatawan sila sa tanan. Ug unyang tanang katawhan, mga hadlok, magasoy sila, unsa di ay kagamhanan ang Dios. Ang tawo nga matarong, malipay sa Ginoo, nga nanalipod. Ang mga matarong o kasing-kasing, mga lipay. Himaya sa mahal,
katuigan nga tanan. Amen. Di ka sa mama, sa kamatayon, Ginoon luwasa kami. Ako namatay, apan karon buhi sa hangton. Ako ahang nagpupod sa Yahweh sa kamatayon. Ay ka sa tamburog lahon, kasasi sa yawinan. Diha sa halaran, dayga ang Ginoo sayang gahon. Tungod sa buhat sa iyang kamot, dayga ang iyang kahalangdon, dayga sa tingog sa trumpeta, dayga sa alpa ug lira, dayga sa tambor ug lahon, kasasi sa yawing siya. Ang mga lingganay patunugan, ang mga piyang-piyang pakagaya, dayga sa tingog sa trumpeta, dayga sa alpa ug lira, dayga sa tambor ug lahon, kasasi sa yawi tanan nga adunay gininhawa, dayga ang Ginoo
sa Yahweh sa kamatayon. Pagbasa gikan ni Propeta Osca. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamalik kita sa Ginoo. Kay gikunis-kunis kita niya, aron iyang ayuhon. Gisamaran, aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya ug bangonon kita niya sa ikatulong nga adlaw. Ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kadlawon. Muanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa uwan, panahon sa tingpugas. Alam ka nato, si Kristo nagmasinugtan, ug siya midawan sa kamatayon sa krus. Usag giisa siya sa Dios, ug ihatag ang ngalan nga labang sa tanang Si Kristo nagmasinugtan, ug siya midawan sa kamatayon sa krus. Usag giisa siya sa Dios, ug ihatag ang ngalan nga labang sa tanang Luwasa kami o manunubo sa kalibutan. Mituaw kining imong mga tinubos. Pinagi sa imong dugong kamatayon dito sa krus.
Daiguntang Ginoong Dios sa Israel, nga midua ug miluwas sa iyang katawhan. Gisaran kita niyag manluluwas, gikan sa banay ni David iyang sulugoon. Aron kita maluwas gikan sa kamot sa atong mga kaaway. Ngadto kang Abraham gisaad kining ikaluoy. Gawas nun nga magsimba kita ug magbuhat sa mataharon. Ug ikaw bata, pagatawg og propeta sa labing halangdon. Maguna ka sa Ginoo aron andamon mo ang iyang agianan. Aron ang iyang katawhan masayod nga sila adunay kaluwasan. Gumikan sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Pinaagi sa Dios nung kaloy, musidla kang banag-banag nganhi ka nato. Aron mo lamdag niadtong nagpuyo sa kangit-ngitan, ubos sa landong sa kamatayon. Ug paghatod ka nato ngadto sa dalan sa panagdaig. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Luwasa kami o manunubo sa kalibutan. Ituaw kining imong mga tinubos. Pinagi sa imong dugong kamatayon dito sa krus. Ang manluluwas nagantos, namatay o gilubong alang kanato aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbaho nato siya ug ingno nato siya. Ginoo kaloy kami. Miadto ka sa Jerusalem aron magantos ug human niya na musulod sa imong himaya. Sa katapusan dada ang imong simbahan sa bangkite sa Pasko didto sa langit. Kaloy kami. Gikan ka sa krus ug gitusok sa bangkaw sa usa ka sundalo. Nangamuyo kami, tambali ang among mga samad. Gihimo mo ang krus nga tinubdan sa kinabuhi. Patagam tama kami sa imong kabulahanan, kadtong natawo pag-usab, pinaagi sa bunyag. Gikan sa krus, gipasaylo mo ang naghinulsol nga kawatan. Kami usab pasayloa sa among mga sala. Wala
saway kinutubang kahoy. Ang pagigugma kanimo mao ang pag-antos. Unang mga kasing-kasing sa imong gugma, pinagi sa kamatayon ni Kristo, kami adunay paglaom nga gikag pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himo ang matuod kining among gilauman, diha sa hingpit nga paghigugma sa langit. Diin siya buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagaom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Daigon ta